So for this video guys, naatadi sa kadagatan no, naglibot-libot. So ay mo kahibong anong na ako pirmi sa dagat. Halos taga-adlaw na ako sa dagat no. So ang school manggod ni Inday Vlogs is na ay kuan duol ra sa dagat. So mas ganahan man kog kumutambay diri sa dagat gawas kanang kuan kay hangin siya nya. Gawas pa ana maka-vlog pugod rin habis nagbalik-balik na akong video guys, pero ganahan jud ko dire. Okay. Hangin guys siya. So ano atong mga updates sa atong kadagatan kanang akong buhat diri guys no, kay kanang naang maghihapon pila ka buok ang pambot na moagi. So karong adlaw guys kay wala ko kakitag na hingaging pambot. Mga pambot dito sa unahan pero nakatambay sila. Walay nag-agi-agi. Delivery hapon na daghan ang pambot na nag-agi-agi. Pero karon wala ambot asa sila. So karon tiud-tiud pud guys, mobalik na pud ko dito sa school kay ako na pud tuon sa Inday Vlogs. Ako siyang kuhaon. So maura na guys muna.
Tay ko ano pambot. Oh, nanay pambot. So naanay pambot. So sa pagtambay na ko diri ganiha wa jud koy nakita ang pambot na nagdagan so karon pa. Ligo si ate? Ano naman na? Di mo na si ate? Bakit mo na? Di mo na si ate yun? Ligo ka? Maligo ka?